Ako si Minda. Kinaingon. Nganong doon na may igsuon nga mapalabi-labihon. Daog-daogan. Ila pinagsapian na siya. Huwag kining nahitabo song kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalimtan. Pa, ma, may bisita ta. Kidsa man siya day Luisa. Akong uyab, ma. Oh, may uyab na di ka, Luisa? Mayang gabi ninyo, Nang, Noy. Mayong gabi sa mo dong. Dong. Ako si Fred, Nang, Noy. Fred. Niani ko karon sa inyo kay mananghid nga magpakasal namin ni Luisa. Ha? Oh, sa? Sugot na lang mo, ma, pa. Uy, tiwas una sa imong pag-eskwela, Luisa. Mag-college naman kasunod tuig. Ay, tiwas sa una. Ay mo kabalaka sa iyang pag-eskwela, Noy. Ha? Ako yung mugasto sa pagtunga ni Luisa sa college. Mao pa. Unsa man ha? Unsa pa? Mo, yan na lang ta. Salamat, Noy. Nang, kay mabdos ra ba si Luisa? Uy, Unsa? Timing nga, uy. Wa ko sa amo dihang nananghid ka sa among mamagpapa. Nga pagkaslan nimo si Manang Luisa, Fred. Ay, kundi pa lang siya mabdos. Kanang imong maguwang, Minda. Di ko magpakasal niya eh. Kay perting maldita ha. Way prinong baba kung manginsultog tao. Murag way bukog ang dila. Wala ka. Bana na ba ka niya pohon, ha? Mag-agwanta ka sa batasan sa kumaguwang. Ingon ana na siya sa gagmay pa may mga bata. Og swerte si Manang Luisa nga. Ikaw nakapamabdos niya. Kay dato man og kaliwat. May mga negosyo man mo. Kung parehas pa namong pobre ang nakapamabdos niya, na magkayamukat yun si Manang. Kay di man na makamao mo trabahos pa ni May. Oh, tinuod ang gisulti ni Minda, Fred. Mao gani nga nangandoy ko nga makabana og dato aron dun ko'y mga maid. Oh, ngiga din ni mo, Luisa, no? Sa ato pa, wa kay gugman ako? Ha? Hala no, magpakuan ka ako kung wa ko'y gugman nimo, Fred. Doon na kay gugman ako, pero 25% ra. Ang 75% mao nga among kahimtang. Unsa? Kalain nimo ko'y. Aron ka mo tuong nahikugma ko nimong tinuoray. Ayaw ko pakasli. Bahalag paangkan lang ko. Never kang muhikap sa kong anak, ha? Imo pa kong gihadlok, Luisa? Wa, Fred? Hilas ni mo sa? May magkamuray dato ining kalibutan na nga na may daghan. Ipaangkon ko ning akong gimaplos og tiguang milyonaryo. Amaw mangkambayana ka? Ako ng anak, niya ipaangko na noon ni Muglain? Pagtalong dihaglak ka ma. Wa magkukumaanan ining taas kong takon ko'y Luisa. Ako po, mura kong gituog ini nga akong sunog Amerikana. Ay! Uy! Hala! Uy! Pagkauwaw mo lang ka ma. Hawa mo doon, hawa mo. Ako na po sa papasok pa ingon sa altar. Mga bisit mo. Luisa! Pag-ilang tanah-tanah, mag-awas na din simbahan. Mamaulit siya sa ato eh. Pa? Asaman mo? Ay, mamaulit sa ato, Minda. Unsa? Pagkapahiubos, way batasan ng imo magwang Minda. Iya magipagtok mo si mama ni mo kay siya na lang kung usa mo paso dito.
Paingon sa altar. Lainos ang Manang Luisa, uy. Pasaylo ako ninyo. Oh, anong nihilak man ka, Minda? Pamamtas ko. Ang misibat ng lalaki nga mo'y amahan sa akong isabag. Ang pagkahibaw sa lalaki nga mapdos ko, ikong gihatagag kwarta. Kaya ako kuno ipakuha ang bata, pero ako masugot, ma. Silan, pagkaway batasan yun ang mga lalaki nga sama niya na. Sandi lang day Minda, uy. Pagawasan ng bata. Bahalag way amahan. Kaysa makaamahan siya kuway batasan. Demonyo ng lalaki nga ingon anak nga igo lang mo gamit sa babae. Unya mo resulta na gani. Dili dayon mo atupang sa iyang responsibilidad. Salamat. Salamat sa inyong pagsabot, ma. Pagkatauhon ko kining akong anak. Cheryl, anak. Hay naman ka, day. Nagpakaon pa ko nilang lulo ug lula, Maminda. Ay, maayo, day. Dinhilan ka sabay, ha? Kay may paliton ko sa merkado. Oo, Maminda. Dugay-dugay na gyud ko nga makaanhi sa merkado. Daghan naman di kayong namaligyag mga bukas. Oh, Luisa, Fred, Mugasan. Ila man ang Manang Luisa og ni Fred ang tindahan sa mga bukas. Dato na gyud kaayo si Manang Luisa. Dako kayong ilang tindahan sa mga bukas. Suwayan ako palit og bukas. Daghanan kapilian nga bukas, uy. Kana lang, uy. Kana lang barato ng akong paliton. Maayo! Maayo! Unsay ato. Manang! Manang Luisa! Kinsa ka? Ako bitaw si Minda, Manang, imong manghod. Aw, wa ko kailadi mo kay mas mature pa man ka na kong tanawon. Daghan na magkag-uban, good. Uwa, manggod ko makapatina sa kong buhok, Manang, kay uwa, may kwarta. Basta pobre, maglisod ang patina, bahalag tiguang ng tanawon. Oh, Unsay imo? Magali kay maglakaw ra ba ni Fred? Hala, Luisa. Dali na. Uy, Minda. Ikaw na. oh, Fred. May ka pa kay bisag tiguang nako. Kay daghan nag-uban, nakaila ka pa nako gihapon. Sa may imo, ha? Magpalit unta kog bugas. Sugoy palit. Ay, dang. Dumayo. Dali sa... Ngano, Sir Fred? Gamita tong usa ka sakyanan. Iatod ni Minda silang bahay, dadig duha ka sakong bugas. Ha? Oh, sir. Sido ka sa kong bugas. Fred, dili siya mag-afford og bayad, ana, uy. Uy, Luisa, naunsa ka ba? Imo nang manghod. Pataga na to na sila duha ka sakong bugas para ilang konsumo. Apil na niya na sila si mama ug papa. Naunsa? Kitay mo pakaon nila?
Na, magsige na nag-anis minda sa atong tindahan. Kay imo naman ang sundag hatag. Mopalit ra ko, Fred, uy. Mga 5 ka kilo lang. Dili, Minda. Ako'y tag-iya ining bugasan. Way magbuot na ako kinsay akong hatagan o bugas. Usaon nang dagan og kwarta nga kung mamatay ta, bisag usa ka dako watay mada sa lubnganan. Sige na, Mario. Pag-alsa og duha ka sa akong bugas, kanang mahalon nga bugas, ha? Og Minda, sakay na lang sa multicab nga kargahan sa duha ka sa akong bugas. Og ikumusta na lang ko nilang magpapa. Ingna sila nga kung makalugar mi si Luisa, buduaw mi ninyo dito og magdamig usa ka buklit sun baboy aron magsalo-salo ta ninyo, ha? Naghang salamat, Fred. Salo-salo yun. Kahas na kwarta, ana. Pastilan ba yan ni mo, Luisa? Kung mamatay ka, magkundinar imong kalag. Kay wag yung kay mada nga sapi sa imong lubnganan. Fred! Ala, kisa man ang sakyanan nga hapit mabangga. Oh, uy, si Manang Luisa. Ma, pa, niya si Manang, miduaw na to. Ay mong kalipay, ay mong katawa. Di ako, dili kay gusto ko makakita ng inyong mga dagway. Ni ako aron sultihan ko kamo nga di mo magsalig o magpangayo sa akong bana, oy. Pagbaton sad mo kauwaw. Ilabi na gyud kami da. Pagkaan mo naong sa. Hoy, first and last na to nimong adto sa among tindahan, ha? Di ko gusto nga kamo ang hinungdan sa among panag-away ni Fred. Manang, wamang kumangayog bukas sa inyong tindahan, good. Mopalit raman on. Hilom! Mua, sa kadaghang na maligyag buga sa merkado, dito gid ka mo palit kunuhay sa among tindahan. Luisa, laa pa man ang bugas diha. Asa nagbalik, be? Ibalik sa inyong tindahan. Ibalik na. Pagkatamison pa namong mamatay sa kagutom. Kasi mukha umiyan ang bugas nga. Wa kay gusto nga maamo na. Daadad, Miss Kapobre Luisa. Sige na lang, dadaan na pagbalik ang bugas sa inyo. Ha? Hilas ba ninyong manulti? Ha, sige, inyo na gusto, ha? Inyo kinang gusto. Akong ibalik sa tindahan ang bugas na nagdaan ni Minda kahapon. Minda, lugawi mis mama ni mo. Oo, pa. Oy, kaluoy sa Manang Luisa sa among kinikanan. Mga tiguang na sila. Samtang si Manang, nato na. Pero hangol kihapon kay siya sapi. Minda, nakapatikas kisulti ni Papa ni mo. Lugawin namin na kay kikuto naming duha. Oo, ma. Pa, maglukaw na ko. Kaluoy sa mong kinikanan. Narikikumot ang akong kasing-kasing nga nagtanaw nila nga kipagutom. Ganong doon na may anak nga sama kang Manang Luisa, nga dili makuna-una siyang mga kinikanan. Mga puiset ang akong pamilya.
Mga inutil. Di manikam mo itong ilaha. Abi kay dato na ko, magsalig na lang sila dako. Ha? Di yun hinuna pwede na ko. Ha? Hilas nila. Ngano di? Ay, ngano man hindi madimugada ang brakes akong sakyanan. Hala. Uy, naunsa ba di? Shit! Naunsa ba ning nahitabo nga? Ay, may kasugat ko nga wing fan. Mabaga ko! Mabaga! Nabangga ang sakyanan ni Manang Luisa sa usa ka wing van. Patay siya diha-diha dayon. Lagmit, magkundinar ang kalag ni Manang. Kay wa man siya sapi nga nada sa iyang kamatayon. Bakit kasama ang kaagi ni Minda din hindi tulumanon. What's the style? Magkundinar ang kalag style. Kini mo sugilaron gisuwat ni Cecil Danielson Cabrera. Dalit sa RMN Drama.